ang pay as you throw system diha sa Bayawan mao'y usas mga yawi sa kalampusan sa ilang garbage segregation. Yun sa nila pagpatuman. Ang ilang bayranan sa basura diha, dili flat rate. Di ka inon, 200 pesos ang garbage fee. Tanan, bisag pila imong basura. Dili. Gihimo nilang per bag system. Aron doon ay insentibo ang mga mulupyo. Kung maminusan ang ilang ilabay nga basura, mas gamay ang bayranan. So, yun sa mga pagpatuman. Pinagi aning pay as you throw system diya sa Bayawan. Mao ni ang sistema nga ilang gigamit. Ang mga mulupyo mopalit og official nga stickers gikan sa Bayawan City Treasurer's Office o sa ilang barangay hall. Ang usa ka sticker balor og 2 pesos. Pati baratuha. Unsa may buhaton ang sticker? Ang sticker ibutang nimo sa kada sako sa imong basura. So, requirement dito, ang imong basura ibutang nimong sako. Dila sako, butangan nimong sticker. Kung ang imong basura, white sticker, labyan na sa mga garbage trucks. Di na nila kolektahon. Kung ang imong basura nagsagol, wa nimong segregate, dili sana kolektahon. Pasagdan sana. Nya, multahan ka. Nganong, wa ka mo tuman sa lagda sa segregation. So, yano kaayo ang ilang sistema dito sa Bayawan.